Kantahan na to ni Kuya Juan. Kamu mau kanta no? Bata? Ito siya. Si Aula. Sipat pa siya. Betongon. Ada udah itu kamu yang kata itu yang Edwin. Si Brother Minggoy minaw rin. Minggoy balita ka. Minaw sila sa mga ano. Ilan mo ka na siya no? Kailan ka? Iya, anong pinagpalala? Sama. Si Kanan. ako itong namatay. Mga tongtong. Kebetulan kita lagi kehilangan si Pastor Boy. Pastor Music. Ano siya din ako karoon? Kaya nga si Pastor Kingdom of God. Sa YouTube mo siya. Pera pala. Balik ko na. Trying to reconnect. Ito na. Naminaw ni Tatay Minggoy Ritanal. Okay, so tun-an nato karon kining pulong nga gihisgutan tradisyon. Okay, duha rami karon diri ni Brother Winnie, wala nato ni kauban karon si Brother Louie. So, okay. Atong tun-an kining pulong tradisyon aron masabtan ni siya nato og maayo. Kung unsay buot ipasabot niini mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Apan sa dili pa ato siyang basahon ang Salmo 89 versikulo 34. Okay, sa may istorya dire ingon siya. Dili ko paglapason ang akong tugon ni pagalisdan ang butang nga migula sa akong mga baba. Maon ni siya ang usa sa gisulti ni Ginoong Jehova. Daw iya kini siyang ginatembrihan sa pag-ingon, dili ko pagalapason ang akong tugon ni pagaalisdan ang mga butang nga migawas sa ako nga mga baba. Ang Isaias 34 versikulo 16 miingon siya, susihan niyo gikan sa basahon ni Jehova, og basaha walay usa ni ini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban kay akong baba, kay ang akong baba kini nagsuko na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Okay, arita sa pulong tradisyon nga tuang nga pagatun-an karon. Timan iigsuon diha sa pagtuon sa Biblia kinahanglan nga dili nato isirado atong una-una o nastanan.
kinahanglan nga doon na tay pagunahuna nga broad igsuon. O ikaduha, kinahanglan nga ang atong pagsabot diha sa Biblia dili nato sabton nga diin ginadaot kita, kay kung doon na may ato siyang ginadiscuss dinhi, kana ato siyang gipasukad sa mga references, gipasukad nato diha sa Biblia, tungod kay kini siya nga programa diha kini siya gipasandig sa Biblia, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Okay, ato siyang kuhaan og experience ang usa ka magtotoo didto nahitabo sa Espanya, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Wala ni siya dinhi sa nasod sa Pilipinas. Dunay istorya dinhi mahitungod sa usa ka magtotoo nga diin kini siya mitambong kini siya pinaagi sa pangilin nga mga tinuohan. Kung maghisgot ta og pangilin nga mga tinuohan, nagpunting kini siya mahitungod sa mga tinuig nga mga serbisyo, mga kahiglaan o mga kaigsuonan didto nahitabo sa Madrid, Espanya igsuon. Unya iya kining nakita ang daghan kayo nga mga tao. Unya libot sa gawas ni adtong tungura. Duna kini siya'y namaligya og lukay. Kining lukay mao kini siyang gigamit kanang gitawag nato og bendita lukay. Sa elementary pa ko mo ni siya akong na-experiensyahan sa unang panahon. Dunay nagbaligya og mga medalya, dunay nagbaligya og mga basahon sa pagpangadye, dunay nagbaligya og mga rosaryuhan. Mao ni siya ang nakita sa usa ka magtotoo ni adtong tungura og daghan pa ang ilang ginabaligya ni adtong tungura. Okay, dunay usa ka tawo nga mipalit kining lukay igsuon. Unya ila kining gidala ngadto sa simbahan aron mahimo kini siyang unsa mapanalanginan sa ministro didto sa sulod sa simbahan. Sa iya nga pagsusi, iya kini siyang gipangutana kung nakasabot ba gayod ang mga tawo sa ilahan nga gibuhat. Miingon siya, nganong namalit man kamo ni ini nga mga lukay? Mo ni siya ang pangutana sa usa ka magtotoo, isang nganong namalit man kamo ni ini nga mga lukay? Unsa may labot ni ini sa relihiyon ni Kristo? Mitubag siya wala kami masayod. Apan mao kini siya ang among batasan sa pangilin sa matag tuig nga amo nga ginahimo. Mo ni siya ang tubag, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Niining tungura igsuon ang kadaghanan nagbuhat di ay ini sa ingon ni ini tungod kay ang uban usab nagabuhat. Mingon sila nga kini siya ginabuhat kini siya ni Pulano tungod kay si Migano usab nagabuhat usab ni ini. Og niining tungura, mga kahiglaan o mga kaigsuonan, sa ilang pagbuhat wala sila makasabot apan ila kining gibuhat tungod kay gibuhat ni Pulano, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Okay, niining tungura, mga kahiglaan o mga kaigsuonan, dinhi siya nagpunting nga ilang gibuhat tungod kay dili rason nga nahibalo sila, kundili ila kining gibuhat tungod kay gibuhat kini siya ni Pulano. Buot ipasabot hangtod sa tong kapanahonan karon, murag ang hitabo siya nga sundog-sundog style. Okay, unsa may buot ipasabot ni ining pulong tradisyon igsoon? Ang pulong tradisyon nagkahulugan kini siya gikabilin-bilin. Ikaduha, natugyan. Ikatulo, gihatod o kun nahatod gikan sa usa ka tawo ngadto sa lain nga tawo igsoon. Sa Latin gitawag kini siya og tradisyo o kun tradisyo. Sa Grego gitawag kini siya og paradosis. Gitawag kini siya paradidomi nga nagkahulugan pagtunol, paghatag, paghatod, gihatag kun gi tudlo igsoon. So mo ni siya ang kahulugan sa pulong tradisyon igsoon. Ikaduha, ang pulong tradisyon igsoon nabahin kini siya sa duha, sumala ni ini nga atong pagtuon karon. Una, ang tradisyon igsoon nga gikan sa usa ka simbahan, gikan sa usa ka pundok, og ang ikaduha nga tradisyon nagikan kini siya sa balaan nga kasulatan. Nagikan sa balaan nga kasulatan, nagikan sa Biblia
o ginganlan kini siya og balaan nga tradisyon sa rason nga ang iyang pagtulon-an gipasukad gikan sa balaan nga kasulatan. Lahi sa usa ka tradisyon nga gikan lang siya sa usa ka simbahan, kini siya nagpunting og nagpasabot nga gikan lang siya sa tao, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Okay, ang unang tradisyon sa ato nang nanghisgutan, gikan sa pagtulon-an sa simbahan, nagkahulugan kini siya og pagtulon-an sa tao. Ang ikaduhang tradisyon, gikan sa balaan nga kasulatan, nagkahulugan usab kinig pagtulon-an gikan sa Dios tungala sumala sa ato ang gibasa kaganina. Ang Salmo 34 versikulo 16 nga diin kini siya, susihan ninyo sa basahon ni Ginoong Jehova diin walay makulang niini o kini siya nga tradisyon nga gipasukad gikan sa balaan nga kasulatan, nagkahulugan kini siya og gikan sa Dios tungod kay ang balaan nga kasulatan ang Dios maoy tag-iya mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Okay, nakuha na to ang punto. Akong balikon ang pulong tradisyon, nagkahulugan kini siya sa Griego o paradosis paradidomi nga nagkahulugan pagtunol igsoon. Pagtunol o kini nagakahulugan o gitunol gikan sa Dios ngadto sa mga apostoles diin gidawat usab kini siya sa mga apostoles mga kaigsuonan o kini siya nga pagtulon-an gikan kini siya sa Dios o kini gitawag og balaan nga tradisyon. Unang Korinto 11 versikulo 23, diin ang pagtulon-an ang gitudlo ni Pablo o kun diin gikan ang pagtulon-an nga gitudlo ni Apostol Pablo. Ingon siya, maingon nga rin, sumala pa sa versikulo 23, kay nadawat ko gikan sa Ginoo. Diin nga pagtulon-an ang nadawat ni Apostol Pablo gikan sa Ginoo igsuon. Ingon siya, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian og mikuha sa paan. Mao kini siya ang buot ipasabot dinhi. Ginganlan kini siya balaan nga tradisyon tungod kay kini siya nga pagtulon-an nagagikan sa Ginoo ug ang Ginoo balaan igsuon. Sumala sa unang Timoteo 1 versikulo 17. Okay. Unsa man ang pagtulon-an nga nadawat ni Apostol Pablo? Nga nadawat niya gikan sa Ginoo buot ipasabot gitunol sa Ginoo. Buhat 16 versikulo 4. Sa matag lusok sa amo nga pagdiscuss sa teksto mga kiglaan o mga kakigsuonan, ilista ninyo aron ma-review ninyo sa inyong hanga Biblia o sabdinha. Ingon siya dinhi, buhat 16 versikulo 4 mga kiglaan. Timan nga ang pulong tradisyon akong balikon, nagkahulugan kini siya impormasyon pagtulon-an nga gitunol. Ingon siya, og sa nagpanaw sila agis sa mga kalungsuran, ilang gitunol ngadto sa mga kaigsuonan. Unsa ang pormirong gihisgutan? Gidawat. Karon dinhi ila na usab gitunol. Kinsa ang ilahang gitunolan? Gitunol nila ngadto sa mga kaigsuonan aron ilang tumanon. Ang pangutana, unsa man ni siya ang lawom nga pagpasabot kining pulong aron ilang tumanon? Ingon sa dire, ang pagbulutan nga gikauyunan sa mga apostoles o sa mga ansyano dito sa Jerusalem mga kaigsuonan. Okay, niya ang saysay niya. Ang tradisyon nga gikan sa balaan nga kasulatan, gikan sa Ginoo tungod kay ang balaan nga kasulatan 34 versikulo 16 mao ang basahon ni Ginoong Jehova. Gitunol kini siya sa mga manalagna sa unang panahon, sa mga propeta sa unang panahon mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Nan kay namatay naman kini sila, gitunol ngadto sa mga apostoles. Nan kay nangamatay naman sila, gitunol ngadto sa iglesia, gitunol sa mga kaigsuonan. Sumala sa unang Korinto 11 versikulo 23 o buhat 16 versikulo 4, gitunol ngadto sa mga kaigsuonan. Ang pangutana, kining pagtulunan nga atong ginawali karon, ato baning kaugalingon ang tubag dili.
igo lang kita gitunulan og ato kini siyang nadawat og kini siya nga pundasyon nagagikan sa balaan nga kasulatan tungod kay ang balaang kasulatan ang Dios maoy tag-iya mauni ang rason nga diin kini nga pagtulon-an gikan sa Dios mga kaiglaan og mga kaigsuonan. Ingon siya, gitunol sa mga apostoles, gikan sa mga apostoles, gitunol usab sa mga kaigsuonan sa Iglesia 16:4 sa buhat mga kaigsuonan. Buhat 6 versikulo 14. Okay, unsay gisgutan ni? Unsa man di ay ang kinaiya sa babae dinhi? Og unsa usab ang gibuhat sa Ginoo sa dina nga gitunol kini ni Pablo ang pagtulon-an gikan sa Ginoo. Ingon siya dinhi. Versikulo 14 sa buhat 16, og naminaw kanamo ang usa ka babae nga ginganlan og si Lydia. Ginganlan og si Lydia. Okay, maayong pag si Brother Monsing ang usa sa mga head elder nato diha sa iglesia sa Tubignuo. Usa sa mga viewers nato karon, daghang salamat do sa imuhang pag-view. Okay, padayon ta igsuon. Ingon sa dinhi, og naminaw kanamo ang usa ka babae nga ginganlan og si Lydia nga tagalungsod sa Tiatira nga namaligyag panapton nga purpura. Siya masimbahon sa Dios og sa iyang kasing-kasing giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing aron sa pagpatilinghog sa sulti ni Pablo. Niining tungora diin gikan ang pagtulon-an nga gitunol ni Pablo ngadto sa usa ka babae gikan sa Dios mga kaigsuonan. Timad-i nga diha sa tradisyon atong gidiscuss ang balaan nga tradisyon mga kaiglaan o mga kaigsuonan nga gikan gayud sa balaan nga kasulatan tungod kay ang tag-iya nini ang Dios o ang Dios balaan usab mga kaigsuonan. Okay, Judas 3 ingon siya, diin man di ay siya gitugyan. Ingon siya, kini nga mga tinuohan ginawalihan ni Apostol Pablo sa unang panahon. Mingon gani, hinigugma ako nagasulat kaninyo sa dako nga kaikag mahitungod sa kaluwasan natong tanan. Naaghat ako sa pagsulat o sa pagtambag kaninyo nga magkigbisog kamo sa pagpanalipod sa mao nga pagtulon-an nga sa makausara kini siya sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Okay, ato siyang balansihon ang maong giistorya igsoon. Diin kini siya ginatugyan, kini siya nga pagtulon-an gikan sa Dios, gidawat ni Apostol Pablo, gihatag ngadto sa mga kaigsuonan. Ingon siya diha, magkigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuohan og sa makausara og sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Diin sa mga balaan igsuon. Okay. Kini nga pagtulon-an gitugyan ngadto sa mga kaigsuonan o kini nga mga kaigsuonan mao ang mga balaan. Niining tungura mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Diin kini sa gitugyan giwali sa mga apostoles kinsa nga mga tao ang gi-recognize dinha nga balaan sa Dios. Ang pinadayag 14 versikulo 12 ang nagabantay sa sugo mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Kung ato siyang ibaking ang atong pagtuon sa pagtulon-an ni Apostol Pablo, nagpasabot igsuon nga si Apostol Pablo natudluan siya sa pagtuman sa napulo ka sugo tungod kay si Apostol Pablo nag-introduce siya sa napulo ka sugo sa pagtuman ni ini mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Unsay gisgutangan ha? Ani ini ang agda sa pagkamainutuson sa mga nagbantay sa mga balaan sa mga nagbantay sa sugo sa Dios. O sa versikulo 18 sa Daniel 7, ang mga balaan kini sila makadawat sa gingharian nga walay katapusan hangtod sa kahangturan og ang gina-recognize ni ini nga mga tao mao ang nagadawat sa kasuguan mga kaiglaan o mga kaigsuonan. 17 sa Juan, balaana sila sa imong pulong, ang imong pulong mao ang
kamatuoran mga kahiglaan. Unsa may bot ipasabot sa pulong 34 bersikulo 27 ngadto sa 28 sumala sa Exodo, anian niini ang kahulugan sa pulong og kini siya nga pulong nagkahulugan kini siya og napulo kasugo mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Sa kamakadaghan na ato ni siya nga ginabalik-balik dinhi, ingon siya og si Jehova miingon kang Moises, isulat mo kini nga mga pulong sumala sa kahulugan niining mga pulunga. Gihimo ko ang tugon uban kanimo, uban sa Israel, og siya dito uban kang Jehova, kapatan kaadlaw og kapatan kagabi, siya wala makakaon og tinapay ni makainom og tubig, og gisulat niya sa papan ang mga pulong sa tugon nga mao ang napulo kasugo. Mao ni siya nga balaan nga pagtulunan. Akong balikon, balaan nga tradisyon mga kaigsuonan, balaang tradisyon or balaan nga pagtulunan. Gitudlo sa Dios, gipasa ngadto sa apostoles og gitudlo sa mga tao, og kini siya mao ang pagtulunan nga mao ang napulo kasugo nga diin kung mahimo kitang mokapot niini, mahimo usab kita nga pagatawgon ng mga anak sa Dios. Sumala Salmo 1 versikulo 7. Ihatag ko kamo kang Brother Winnie. Okay, salamat kayo Brother Bibil. Mga kaigsunan sa pagpadayon, no, sa dili pa ta mo ngadto ato sang pasalamatan ang atong mga listener, no. Salamat kayo kang Brother Domingo Ritanal, no, nga naga sunod sila kauban sa iyang pinalangga nga apo nga si Sister Isel Ritamnal. Okay. Diri sa bahin sa district ni Pastor Jacob Suarez sa Southern Biliran District, pilisining sa tanan, ingon man diha sa Maanda, sa Bakhaw, no, wala pa gyud ta maka himos pagkita-kita mga kaigsunan tungod kay napay dili mayong kahimtang sa atong panahon, no, napay pining pandemya, no. Karon mga igsuon, atong pasalamatan usab ang atong uban nga mga kaigsunan diha sa may Barangay San Pablo kang Brother Jerome uban siyang pamilya, nagasunod kanunay uban sa mga kaigalaan nato diha, no, nga nagalanog kanunay ang atong program diri sa Bigay la Brother Francis, nagarisin Brother Eddie and family, no, Sister Judith Descaray-Caray ug sa tanang bahin na lang mga kaigsunan, no. Thank you kaayo sa tanan. Og nini nga bahin mga kaigsunan diri pod sa lupa, no, may pagpaminaw sa atong listener diha, sa atong igsoon kang Sister Gaga uban sa iyang bana, uban pod sa iyang pamilya, no. Nagkita mi kagahapon dito sa Locson Church, dito ko na invite nila. Og nini nga bahin mga kaigsunan atong padayonon. Ang among topic mahitungod kini sa tradisyon mga kaigsunan. Ang tradisyon nga gisgutan kaganina ni Brother Bibil mga kaigsunan, as far as the Bible is concerned sa New Testament mga igsoon, gibasa kaganina nga mao ni siya ang Greek word nga paraduses, no. O kining paraduses mga kaigsunan kay ang New Testament was originally written by the Greek. Ang paraduses mga igsoon duna siya Greek numerical value nga 666, no, kanang gikahadlukan sa kadaghanan nga tulo ka size nga mao ang numero ni Satanas nga iyang gihatag ngadto sa iyang gipiyalan nga tao. Kinsa man ni siya ginganlan na sa Biblia og mananap nga mapintas sumala sa Revelation 13 verse 4. Mailhan ninyo siya mga kaigsunan tungod kay gihatagan kini og ilhanan sa balaang kasulatan sumalas pinadayag 13 versikulo 5 nga kini nga mananap mapasipalahon, no. Karon nato sa ding hisgotang tradisyon mga kaigsunan, moyon ka nga nig tradisyon kaatbang kana sa pagtulunan nga iya sa Dios, tungod kay ang giingon dinhi kung atong basahon kining Marcos kapitulo 7 versikulo 7 ngadto sa 8 mga kaigsunan,
Matod pa ni Marcos dinhi, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Ingon ni Ginoong Hesus. Kay ang sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod sa Dios. So kining tradisyon di ay mga kaigsunan nahimo ning sentro sa pagsimba nga kawang. No, nakuha ninyo mga igsoon. Nahimo siyang sentro sa pagsimba nga kawang kay nganuman tungod kay pagtulunan di ay kini nga sugo lamang sa tao. Unya unsa may giingon sa Isayas mga kaigsunan mahitungod niining sugo sa tao. Isayas 29 versikulo 13. Og ang Ginoo miingon, ingon nga kining nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi sa ilang baba og pinaagi sa ilang ngabil nagpasidungog kanako apan gipahalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako og ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tao nga gitudlo kanila. Bot ipasabot dunay nagtudlo ni ini mga kaigsunan kay nganuman miingon man dinhi usa ka sugo sa mga tao nga gitudlo kanila. Dunay magtutudlo ni ining tradisyon diin nahiapil kini sa pagsimba mga kaigsunan ug mao kini ang kaatbang sa matuod nga pagsimba nga gisinggit sa manulunda diha sa Pinadayag kapitulo 14 versikulo 7 mga kaigsunan, no? Unsa man na ang gisinggit sa manulunda mga kaigsunan kay atbang man di ay ni nga pagsimba og kini nga tradisyon iya ra man di ay sa tao mga igsuon. Ang giingon pa dinhi sa Pinadayag 14 versikulo City mga kaigsunan, og misinggit siya sa kusog nga tingog kahadluki ang Dios og dayga siya kay miabot na ang takna sa iyang paghukom og simbaha siya nga maoy nagabuhat sa langit, sa yuta, dagat og tuburan sa tubig. Buot ipasabot ang gisinggit sa Dios dinhi mga kaigsunan sa pagpasimba sa matuod nga Dios. Apan kining maong tradisyon mga kaigsunan maoy miparis ni ining pagsinggit sa manulunda. Unsa man ni siya ang giingon dinhi sa Kolosas kapitulo 2 versikulo 22 mga kaigsunan. Sa maayong balita Biblia akong basahon, nagaingon dinhi, dili na magpulos kining tanan human kini gamita. Kini mao ang sugo og pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Diri sa King James Version nagaingon, labot sa mga butang nga tanan nakakawagtang samtang ginagamit tuman sa tawhanong kalagdaan og tuluhuan. So kining tradisyon mga kaigsuonan, no? Tawhanong kalagdaan og tuluhuan og mao kini ang gikapungtan og maayo ni Ginoong Hesus sa pag-ingon niya sa atong gibasa kaganina didto sa Marcos kapitulo 7 ug 8 nga kawang nga pagsimba. Ang tradisyon di ay mga kaigsunan gigamit di ay kining nga pagsimba ngadto sa Dios apan giingon sa Ginoo nga kawang, no? Og atong basahon mga kaigsunan unsa man ni nga tradisyon, no, nga nahimong kawang nga pagsimba mga kaigsuonan. Matod pa dinhi, no, atong basahon kay ang pulong tradisyon kaganina atong gibasa pod ni Brother Bibil mga kaigsuonan sa kining Griego nga gitawag nig paradoses. Unya atong na kita nga kining paradoses dunay Greek numerical value kay Griego man ang kasulat sa bag-ong tugon, busa Griego pod ang imong ibutang. Busa ang P nag-equivalent ka na og 80, ang letter A or letter A nag-equivalent ka na og 1, ang R 100, ang D is equals to 4, ang O 70, ang S 200, ang I 10, ang S 200, total niya mga kaigsunan 666 mo ng paradoses. Ingon pa dinhi ang usa ka reference, no? Sinulat kini ni James Cardinal Gibbons sa iyang sulat ngadto kang GF Snyder sa Bloomington 2 niadtong November 11, 1895. Miingon siya,
tinuod ang katolikong simbahan nagaangkon sa pag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo mo'y iyang buhat og kini nga buhat mao ang ilhanan sa iyang gahom sa mga relihiyosong butang. No, tan-awa ha. Akong sundan og basa mga kaigsunan sa sinulat sa dito sa St. Paul sa The Brotherhood of St. Paul, the Clifton Tract Volume 4, Tract 4, page 15, nagaingon, ang pagbantay sa Domingo mao ang tradisyon sa tao, gikan kini sa paganong pagsimba sa adlaw. Tan-awa, ang pagbantay di ay sa Domingo mga kaigsunan or kining pagsimba sa Domingo ngadto sa Ginoo, tradisyon nga binuhat og tao. Apan unsa man ang atong ginaibasa kaganina diri sa Isaias kapitulo 29 bersikulo 13, nagaingon ang Ginoo mga kaigsunan, akong utrohon pagbasa. Ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi sa ilang baba og pinaagi sa ilang ngabil. Nagpasidungog kanako apan gipahalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako og ilang kahadlo kanako mo'y usa ka sugo nga gitudlo sa mga tao kanila. O tan-awa, unya atong gibasa diri sa reference nga The Brotherhood of St. Paul, no? The Clifton Tract Volume 4 page 15, nagaingon ang pagbantay sa Domingo mao ang tradisyon nga sugo sa tao mga kaigsunan. Kini nagagikan sa paganong pagsimba sa adlaw. Diin manigikan nga paganong pagsimba sa adlaw sumala sa Ezekiel kapitulo 8:16 mga kaigsunan. Didto ni nagikan, no? Didto gikan sa Babylonia mga kaigsunan, no? Unsa maning Babylonia mga kaigsunan? Kining Babylon mga kaigsuonan, no, makita nimo nga mao ni nagkapot sa mga paganong tradisyon sa unang panahon nga karon giakseptar sa atong mga kagalaang Romanong Katoliko. Ha? Mao ni siya ang Domingo ug ning katap ni siya, nanakod ni siya ug gidawat kini sa ubang protestanteng simbahan, diin nagasupak kuno sila sa dakong simbahan nga RCC. Pero nagsunod sila sa pagtulunan sa Domingong pagsimba ngadto sa Ginoo, which is wala dawata ni Ginoong Hesukristo ang maong pagsimba. Mo nay giingon sa Marcos kapitulo 7 ngadto sa 8 mga kaigsunan. No? Maigo man gyud niining atong topic karon mga kaigsunan kining Domingo kay tradisyon man ni. Gitawag kana siya nga mini nga igpapahulay higala og igsuon. Mo nay kuyaw kaayo. Kay kung magsigi ka ana unya dili ka mutagad sa Sabado, nagsigi kag trabaho sa Sabado unya ning undang kas pagka Domingo aron mosimba sa Ginoo, apan miingon ang Dios. Atong utrohon pagbasa ang Marcos kapitulo 7, bersikulo 7 ngadto sa 8 mga kaigsunan. Apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimul lamang sa tao, ilang gisunod ingon nga balaod sa Dios. Oh. Tanawa, no? Mauni siya mga kaigsunan. Usa pa lang kini nga tradisyon nga atong nakita mga kaigsunan nga maoy gihimo sa atong mga kahigalaan. Natukod kanang maong pagsimba sa tradisyon ni atong Marso City 321 pinanguluhan ni Constantino, no? Doon nabitaw kanta ni anak mga kaigsunan sa Marcos City 321, no? Gibalhit ni Constantino ang Sabado ngadto sa Domingo, gisuportahan unya kay pagano man to si Constantino, no? Ning ipon siya sa Kristyanismo sa dihang nakakita siya og dampog nga nagpormag cross. Mo na unya dito kuno siyang pananaon gipromote pod sa mga Catholic faith defender nga nagayon in hoc signo vinces, no? Mao na siya mga kaigsunan, dili mao nga pagsimba. Ni ay daghang tradisyon ni adtong 300 ang pagampo sa mga patay og timaan sa cross. AD 300 na mugna kining tradisyon, wala gayud kini isulti sa Biblia, kay ang gisulti sa Biblia sumala sa gibasa ni Brother Bibil kaganina, kining balaang tradisyon nga gihisgutan ni Pablo mga kaigsunan dinhi sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2, bersikulo 15, gitawag kini gikabilin-biling pagtulon ag pamatasan, diin mao kini ang pagtulunan nga iya sa Dios. Moning pagtulunan kasuguan nga iya sa Dios. No, dili ni kasuguan nga iya sa tao,
tungod kay kining tradisyon nga Biblianhon mga kaigsunan, mapamatud-an dinhi sama ni anang bautismo. Tradisyon man na, no, gikan pas kapanahon ni Moises, diin nga kining bautismo nagakahulugan kana dito sa pagtuli, no? Og diri sa ato pag-abot ni Apostol Juan, nagakahulugan kana diha sa paghuga sa tubig, paglublob sa tubig mga kaigsunan, no? Unsa pa man niadtong AD 375 ang tradisyon pagpasidungog sa mga anghel o sa mga patayng santos o ang paggamit sa mga imahen, mao pa na siya mitungha. Apan ang kasuguan sa Dios ikaduhang sugo mga kaigsunan nga ayaw pagbuhat og larawan sa bisan unsa nga dagway nga atua sa langit didto pa sa panahon sa Exodus mga kaigalaan. Ha? Ingon ana ang nahitabo apan gisupa kini og ning abot ang panahon sa 375 AD, no? Bisi pa nasulat ang kasuguan mga kaigsunan sa panahon ni Moises, apan ning abot kining pagpasidungog sa mga rebolto o sa mga patayng santos sa 375 AD na, no? Gisukso kay ngano man makanegosyo ka man, no? Makapamiligya ka, maggagmay, dagko, igo-igo, no? Kadakuon sa mga rebolto ug mga santos during sa times kapistahan sa atong lungsod, no? Sapi gihapon mga kaigsunan, no? Apan pagkahuman ni ana simba-simbahon dili man niingon nga patpanghilabot mga kaigsunan. Ang ato pagpasabot ni kung unsa ang tradisyon nga binuhat sa tawo nga wala gyud na uyoni sa Biblia mga kaigsunan, kay kining Biblia nasayod ba mo sumalos kaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 21, sinulat kini sa mga balaang tao, o kining tradisyon nga giatbang ni ining sinulat sa mga balaang tao, sinulat sa mga ordinaryong tao, no? Kinsa man ning ordinaryong tao? Kanang nakigbatok sa Dios, sumala dinis kaduhang Tesalonika Kapitulo 2, versikulo 3, kining taong yawanon. Kinsa man ning taong yawanon mga kaigsunan, sumala sa versikulo 4, kini siyang taong yawanon, mao kini siya nga iyang himuon ang iyang kaugalingon nga labaw sa tanan, no? Kinsa may nag-angkon nga siya labaw sa tanan mga kaigsunan, atong basahon, no, aron masayod ta dili ta magtumo-tumo mga kaigsunan, no? Miingon pa dinhing usa ka referensya mga kaigsunan nga nagaangkon nga siya labaw sa tanan. Ingon pa dinhi sa reference nga Lucius Piraris from the Bibliotheca Canonica Juridica Morales Theologia, unya mabasa po na nato sa Catholic Dictionary volume 6 page 438. Miingon, he is likewise the divine monarch and supreme emperor and king of kings. Hence the Pope is crowned with a triple crown as king of heaven and king of earth and king of lower region. Kinsay giingon ikaduhang Tesalonika Kapitulo 2 versikulo 4 nga gustong mahimong iyang kaugalingon nga labaw sa tanan. Ang giingon sa reference mga kaigsunan dili ni gikan sa ako ha, gikan sa referensya Catholic Dictionary ang Santo Papa, no? Gitawag siya sa balaang kasulatan nga taong yawanon. Unya, taong yawanon inyong pangulo mga igsoon, naghatag og tradisyon nga tawhanon, gikontra ang mga sugo sa Biblia, giusab ang napulo ka sugo. Nya magsigi pa mo diha. Ha? Tan-awa mga kaigsunan ang gisultis bala ang kasulatan. Ang tradisyon dili pwede sa atubangan sa Dios. Kay iya lang na sa tao. Tan-awa ninyong gisulti ni Pablo. Unang Korinto Kapitulo 2 versikulo 13. Unsay pasidaan sa apostoles? Miingon siya, busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Tanawa, duna siya'y admonition, dunay warning mga kaigsunan, ha? Ang balaang kasulatan nga sa dihang magtudlo ta, dili ta manudlo ginamit ang mga iya-iya lang nga binuhat sa tao. Mauna ning tradisyon mga kaigsunan. O, niapay daghan niatong AD 394.
gihimo ang inadlaw nga pagsaulog sa misa, which is mo kini counterfeit sa daily sacrifices nga gibuhat ni Kristo didto sa heavenly sanctuary. No? Mauna ni siya mga kaigsunan, panahon na sa pagmata mga igsoon. No? Ako ihatag ang sumpay niini, iulit ta mo pagbalik kang Brother Bibil. Okay, salamat Bradwin. Okay, atong pasalamatan usa sa mga viewers nato dinhi si Lemuel akong pag-umangkon El Jimboy Tortillas sa nagtan-aw sa to ang Facebook live karon. Okay, daghang salamat no. Okay, ato siyang padayonon pag-discuss kining mahitungod sa tradisyon apan mangayo mi og dispensa igsoon tungod kay kini siya wala ni namo tuyoa sa pagpahilabot kundi sa pagpasabot punto por punto ang ato ang gihisgutan dinhi aron ato siyang masabtan og maayo. Akong balikon kining balaan nga tradisyon nga gipasukad sa kasulatan dos who keep the commandments of God. Ang tradisyon sa dakong simbahan, mga kaiglaan o mga kaigsuonan nga hinimo og tao, those who keep the commandments of man, mga kaigsuonan. Okay. Gibasa ni Brother Winnie kaganina, kining 7 versikulo 7 ngadto sa 8. Sa may gisgutan nga ri. Kawang lamang ang ilahang pagsimba kanako sanglit sa ilahang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og tao. Ang punto mao nga kawang ikaduha ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og tao. Gibuhat ba sa tao ba nga pagtulon-an? Okay. Also, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gihawiran ang gikabilin-bilin nga kalagdaan. Bulsa tungod niini bersikulo 6 sa Mateo 15 ingon siya dinhi dinha sa inyoha nga pagbiya inyong gituman ang gikabilin-bilin nga kalagdaan. Ingon dire inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios igsoon. Okay, unsa may makuha nato siya dinhi? Ang pulong kawang mga kaigsuonan kung maghisgot gani og kawang diha sa Biblia. Diha sa Deuteronomio 27 versikulo 15. Kining kawang og tinunglo parehas ra ni siya og wala goy makuha nato niini. Okay, unsaon man nato sa pag-identify nga kini siya naghatod og kalaglagan. Deuteronomio 27 versikulo 15 kining kawang og ang tinunglo. Unsa may gisgutan nga ni? Tinunglo ang mga tawo nga nagabuhat og larawan nga linilok. Pangutana, naa ba ang larawan sa paghimo nini gisugo ba ni sa Dios ang tubag wala? Gisuportoran ba ni sa Biblia ang tubag wala? Ikaduha, versikulo 26. Tinunglo ang tawo nga dili magaoyon, dili siya magatuman sa pulong sa Dios. Nga mao ang kasuguan. Gitudlo ba ni sa Biblia? Gitudlo igsoon. Okay. Niining tungura mga kiglaan o mga kaigsuonan. Kuhaon nato dinhi kung unsaon nato pag-identify kung gisuportorahan ba ni siya sa Biblia. Dinhi sa sinulat ni Cardinal Gibbons mga kiglaan mga kaigsuonan diha sa pahina 72 ngadto sa 73. Ato siyang basahon unya, ato siyang kitaon ang Biblia kung gisuportorahan ba ni siya. Mo ni siya ang pag-identify aron masabtan nato og maayo kung nakunik ba ni siya nga pagtulon-an. Ingon siya dire, sa walay paghisgot sa uban nga mga panag-ingnan, dili ba ang sa tagsa ka Kristohanon gikinahanglan gayod ang pagbalaan sa Domingo o sa paglikay niya ng adlaw gikan sa wala maniha gikan sa wala kinanghalana nga inalagad nga buluhaton? Question mark. Dili ba ang pagtuman ining balaura kauban sa labing inila sa atong balaan nga katungdanan? Apan mahimong basahon nimo ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa bugna o kung pinadayan og dili nimo makaplagan ang usa ka linya nga nagtugot sa pagbalaan sa Domingo. Dili ni siya bot ipasabot nga nang hilabot kun dili igo ta nagpasabot. Kay kung duna siya'y nangatake buot ipasabot si Cardinal Gibbons usa siya tungod kay igo lang kami nagbasa.
Kung nagtan-aw mo sa to ang live karon sa to ang Facebook, inyo makita igsuon ang mga libro dire nga ato ang ginabasa. Mabasa kini siya sa The Faith of Our Fathers, page 72 ngadto sa 73. Ingon siya, ang kasulatan nagapatuman sa relihiyosong pagsaulog sa Sabado, usa ka adlaw nga wala gayod nato pagbalaana. Kinsay nagsulat niini? Si Cardinal Gibbons, mga kaigsuonan. Kini bang adlaw nga igpapahulay o kung unang adlaw gisuportaran ba ni sa Biblia nga mao ang gi-recognize nga gipahulayan? Wala, mga kaigsuonan. Okay, unsa may gisulat dinhi ni Peter German, mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Mingon siya dire, pangutana, haing adlaw ang adlaw nga igpapahulay tubag ang Sabado, mao ang adlaw nga igpapahulay. Nganong ginasaulog nato ang Domingo inay ang Sabado? Tubag atong ginasaulog ang Domingo inay Sabado. Tungod kay ang Iglesia Katolika Romana sa Konsilyo Laodicea AD 336 nagbalhin sa pagkabalaanon gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Okay, ato siyang pangutan-on ang Biblia kung ginasuportaran ba ni siya diha sa Biblia. Ato siyang ikonik tungod kay ang atong gibasa leader sa ato nga simbahan o kini siya mga kaiglaan o mga kaigsuonan, nagmatuod siya mahitungod sa Sabado nga mao gayud ang adlaw nga igpapahulay, mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Genesis 2 versikulo 3 arita sa Biblia igsuon. Ingon sa dire, o gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Pangutana, diha sa atong kalendaryo haon unsa man nga adlaw ang tubag Sabado tungod kay mao kana siya ang ikapito. Muna siya ang pinakasimpol kayo nato nga pagtuon. Sunod, og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niya nga mga buhat nga iyahang gibuhat og nahuman kini. Gisupartaran kini siya sa bag-ong tugon sa Hebreano 4 bersikulo 4, mga kaiglaan og mga kaigsuonan. Niining tungura, mga kaiglaan og mga kaigsuonan, si Ginoong Hesus o kung ang Dios mipahulay ba siya sa ikapito ka adlaw? Kuha ta sa Biblia tungod kay nahuman naman ta diri sa mga references nga ato ang gibasa. Ingon sa dinhi 4:16, og siya miabot sa Nazaret, diin dito siya nagtubo, og sumala sa iyang napatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mibasa. Okay, mao ni siya ang pag-identify nato, mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Gikan sa mga references padulong nga ri sa Biblia nga dinha gihisgutan diha, mga kaigsuonan, nga bisag unsaon nato pagbasa ang Biblia, dili ta makakita bisan og usa na lang kalinya nga nagbalaan sa unang adlaw o kon Domingo, kundi mao gayud ang ikapito, mga kaigsuonan. 4:4 sa Hebrehanon dinha usab ato siyang makita nga diin ang Dios, mga kaiglaan og mga kaigsuonan, nahimo kini siya nga nagsimba, mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Okay, arita sa mga apostoles kung himpahulay ba usab kini sila sa mga apostoles sa unang panahon, mga kaigsuonan. Tungod kay sa atong ginabasa kaganina, ginatunol man ngadto sa mga kaigsuonan. Okay, ginatunol man ngadto sa mga kaigsuonan ang nadawat ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan. Okay, unsa may gihisgutan niya dire? Ingon siya, gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia 13:14 sa buhat. Og sa adlaw nga ipapahulay misulod sila sa sinagoga og minglingkod. Kinsa man sila? Ang mga apostoles, mga kaigsuonan. Okay, buhat 18 bersikulo 4. Og sa tanan nga adlaw nga ipapahulay, diha sa Biblia ang lunsay nga binisaya sa adlaw Sabado mao kana siya ang igpapahulay, tungod kay Latin kana siya ang Sabado. Ingon sa dire, siya nakiglantugi dito sa sinagoga sa pagdanis sa mga Hudiyo o mga Grecianhon. Misulod sila sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa ang hisulod? Mga apostoles. Ganina atong gitun-an mahitungod kang Ginoong Hesus. Sabado ang ilaha nga gipahulayan. Midagan ta nga rin sa mga apostoles, mga kaigsuonan. Mao gihapon, ingon sa dire bersikulo 56 55 ngadto sa 56 sa Lucas 23 igsoon. Ingon siya, og misulod
og misunod ang mga babae og nangakuyog og nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan kung giunsa kini sa pagpahiluna ang iyahang lawas og unya na mauli sila og nangandam sila og mga pahumot og mga haplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan, sumala sa kasuguan. Kinsa man ni sila? Ang mga apostoles, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Okay, arita sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Unsa may nahitabo dire? 24 bersikulo 1 sa Lucas. Apan sa pagkaadlaw nga nahiuna, unsa man ni siya? Domingo atong kitaon kung doon na ba'y pagsimba. Sayo sa kadlawon sila nagngadto sa lubnganan, dinala ang pahumot o ilang giandam. Ang mga babay sa unang adlaw, mga kahiglaan o mga kaigsuonan, way nahitabo nga pagsimba, kundili mingadto sila sa pagbisita didto sa lubnganan og nagdala og pahumot, mga kahiglaan o mga kaigsuonan. Okay, balik ta diri igsuon, mahitungod ni ining kawang og pulong tinunglo nga makita sa Deuteronomio 27 bersikulo 15, mga kaigsuonan. Nganong ato man ni siyang gidiscuss og maayo, mga kaigsuonan? Nganong ato man ni siyang gipahimok-atan og maayo? Ato ba siyang napamalandong? Kining pulong kawang, kining pulong tinunglo dinha sa Biblia, nagtangag kini og way kaluwasan igsuon, sumala pa sa ato ang mababasa. Nan kay wa man siya kaluwasan, nagpunting kini ngadto sa impierno. Nganong ato ni siyang gidiscuss? Tungod kay ang mga tao nga dili maluwas, ang impierno puno sa kasakit, ang impierno puno sa pagkabalata, ang impierno puno sa paglimbag sa kasakit, mga kaigsuonan. Mao ni ang rason nganong gipasabuta. Puno sa tunglo sa Dios ang impierno. Ang kalaglagan puno sa tunglo sa Dios, puno sa makililisang nga kasakit, puno sa makalilisang nga kasakit nga dili siya ikasugid sa tawhanon nga pagsabot. Nakuha nato ang punto igsoon, city sa Marcos, akong balikon. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Unsa may bot ipasagot din na usab sa Marcos, Mateo City 21, dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundi ang nagatuman lamang sa kabubuton sa akong amahan. Pangutana, unsa ang kabubuton sa amahan? Tubag Salmo 40 bersikulo 8, mao ang kasuguan sa Dios, mga kaigsuonan. Okay, balik ta sa kalaglagan nga mao ang impierno. Ang impierno puno siya sa pagantos. Dili ni siya nato mabati diha sa telebisyon kundi ni alang sa ato ang programa. Tungod kay kining atong programa igsuon, naghisgot og nagtudlo kini siya sa kamatuoran igsuon sumala sa 17 bersikulo 17 sa 1. Puno sa mga pagantos, puno sa mga paghilak. Puno siya sa dili ikasaysay nga kasakitan, mga kahiglaan og mga kaigsuonan. Og sumala pa sa Soponias 3 bersikulo 8, gisgutan nganha paghulat kamo nga mga katawhan nga unsa mga tukbunon sa kalayo, mga kaigsuonan. Muni siya ang ato ang sitwasyon karon. Ato siyang ginahimo ang pagtudlo tungod kay aberto pa ang pultahan sa kaluwasan, mga kahiglaan og mga kaigsuonan. Timan nga ang kaluwasan igsuon individual og ang kaluwasan tagsa-tagsa kanato ang mo decide og way sibisan kinsa nga makatunol sa kaluwasan, anak or mga ginikanan, kung dili naa lamang nasandig kang Ginoong Hesus. Ang kaluwasan pinaagi sa pagdawat kaniya ingon nga personal nga manluluwas, mga kahiglaan og mga kaigsuonan. Dinhi gitudloan ta og maayo kon unsaon nato nga makabuot nato ang kaluwasan sumala sa Mateo 16 bersikulo 19 nga naghisgot usab ngunha mahitungod sa pulong sa Dios. Mao ra yod ang pagdawat sa pulong sa Dios, mga kaiglaan og mga kaigsuonan. So atong himuon mangalagad ta mintras aberto pa ang pultahan sa kaluwasan, mga lagad ta diha sa eksakto nga doktrina gikan sa Dios igsoon. Reaction ang contribution akong hatag og number
0926-125-4656. Ihatag ko kamo kang Brother Winnie. Okay, salamat kayo Brother Bibil ug salamat usab sa ato nga mga viewers sa atong Facebook. Salamat kang Brother Oni Nguho, no, na siya ron sa Bilya, no. Og salamat po kayo kang akong batch ni Liuba Agahan o kang Brother Bill Church, maayong pagtan-aw igsoon. Happy watching. Yuman kang Risa Palconet Magallanes, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. O ngayon nga bahin mga kaigsunan atong ipadayon na nalang tay pipila ka mga minuto mga kaigsunan. Og doon na mo'y mga pangutana, no? Gusto mo kabaton sa pagtanaw sa mong live, i-type lang ang akong ngalan, ang akong Facebook account, official Ineo Order, no? Ibali na ko ang Winnie Ineo niya ang Credo Order, no? Ineo Order. Mo na nga akong official nga Facebook nga kanunay ginagamit mga kaigsunan. Makita ninyo ang daghan namong mga live diha og ang mga artikulo nga akong ginasulat makatabang og dako alang sa atong Kristohanong pagtulunan. Nini nga bahin mga igsuon atong sugdan usab pagbasa kining mga katuigan nga namugna kining mga tradisyon sa atong mga kaigalaan, no? Sa AD 400 mga kaigsunan gisugdan ang pagpanglutos sa mga nagbantay sa adlawng igpapahulay sa Biblia, no? Kung doon na mo'y Philippine History and Government, no? Sinulat kana ni Gregorio Saidi o ni Sinaida Saidi, mga historian kana sila mga kaigsunan. Sa page 78 nagaingon dito mga kaigsunan, the Catholic Church accept that they are Christian but they add and subtract some belief of the Bible. No, atong binisayon mga kaigsunan, ang Romanong Katoliko nagaangkon nga sila Kristiyano apan ilang ginaibanan, ginadugangan ang daghang pagtulunan sa Biblia, no? So may giiban nila mga igsoon ang sugo, giibanan, gidugangan ang pagtulunan nga wala man ni atong basahon ning mga pagtulunan nila, no? Pagpasabot ni ngadto sa mga kahigalaan nato, no, tungod kay ni amang gyud ni nasulat, dili ni nato itago-tago kay nasayod ko nga linibo minilyon ang wala makasabot ni ini anus ara ni mitungha. No ni atong AD 431 mga kaigsunan, mitungha ang pagpasidungog kang Maria ingon siya nga gitawag nga inahan sa Dios. Pagpasidungog mitungha nahimong tradisyon sa pag-ila kang Maria mga kaigalaan ug mga igsuon, ingon nga katabang o co-mediator laing tigpataliwala sa tao ngadto sa Dios. Apan ang Biblia mga igala ug mga kaigsunan tataw ug tin-aw nga nagasulti sumalas unang Timoteo, no, kapitulo 2 bersikulo 5 nga the only mediator between man and God is Christ, no? Si Kristo lamang mga kaigsunan, walay lain nga tigpataliwala gawas sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sa tuig AD 450 gihukmang patyon ang nagsimbag Sabado. Mao ni balaod pud ni mga kaigsunan. Death decree ni during sa time sa Dark Ages pa man ni naghari niini mga kaigsunan, mao ni ang Pagan Rome, no? Pagan Rome, wala pa ang Papal Rome 450 kay ang Papal Rome ning tungha siya 538 AD. O kining 450 AD mga kaigsunan nga ilang gihukman nga patyon, mao ni ang mga kaubanan nila Poncio Pilato, kaubanan nila Haring Herodes, ang mga kaapu-apuhan na ni mga kaigdalaan nga naghimog balaod nga ilang hukman nga ang mga tao patyon. Unya opisyal mga kaigsunan, no, nga nahitabo kining mga butanga. Unya sa tuig 500 mga pari nagsulob na sa pinasahi nga bisti. Unsa may ilang bisti mga kaigsunan, naa na sila'y abito, no, manang ilang bisti karon, mao na siya. Unya sa 526 ang pagsantalana. Unsa man ning pagsantalana? Kanang pagbukbok ni siguro glana sa mga patay, no? Mao ning pagdihog, na pagdihog ni. No, kay pagsantala naman, no? Lana nga ni mura na siya kuan.
kanang oil. Mo na siya pagsantalana. Oy, ni ana mga kaigilaan kini sa tuig 593 ning tungha ang purgatorio. Mao na ni nganong ning tungha man because of their need sa ilang enormous money tungod sa ilang pagkakinahanglan ini kay nagtukod sila sa St. Peter Basilica. Mao na nga ning tungha pod ang doktrina sa indulhensya mga kaigilaan aron sila makalikom na manay reference wala na ko madaang libro dili ni tinumo-tumo mga igsuon kay delikado nang magtumo-tumo ta kay mapriso ta ana no og dinhi sa tuig 600 no nagaingon diri ang paggamit sa Latin nga pinulungan sa pag-ampo og pagsimba og pag-ampo ngadto kang Marias mga santos og mga patay nga mga anghel no sa mga santos nga patay og mga anghel. So dinhi nagsugod mo na nang maghalad na tagbiko kada kalag-kalag unya musimba na ta sa sani og pagsimba pag-ampo ngadto kang Maria mag-ampo na ta mao na dunay pag-ampo. Sa unang panahon wala na mga kaigalaan og mga igsoon. Unya diri sa tuig 607 AD titulo sa papa or obispo sa tibuok kalibutan unang gigamit no kanang iyang title nga Vicarius Filii no siya ang puli sa Dios dinhi sa yuta Vicarius Filii. Unya pagka 709 mga kaigilaan ang paghalok sa tiil sa papa no mao na nga during sa time nga mobisita siya bisan dinhi sa atong dapit ngadto sa laing nasod ila pud nang sign sa ilang pagtahod pero usan na siya ka tradisyon nga ang mga leader sa mga simbahan nga mipasakop nila muhalok sa tiil sa papa or muhalok sa iyang singsing mga kaigsuonan no mao na siya nga sign sa gikangker sila or giulipon sila. Unya sa pagkatuig 750 dunay gahom sibil ang papa. Unsa man ning gahom sibil mga kaigsuonan nga duna siya'y katungod no sa pagpanghilabot sa gobyerno gahom sibil. Kay mo ka nga ni gahom sibil mga kaigsuonan that is a government power mga kaigsuonan nga espesyal nga gihatag sa papa sa Roma mga igsuon. Mo na nga sa unang panahon mga igsuon ilang mahukman nga ang mga tao nga dili mutuo sa ilang doktrina ilang tawgong irihis inya ilang ipasumangil ngadto sa gobyerno pero ang giingon dinhi sa reference nga Latin for Americans page 292 miingon among the Romans there was a direct connection between religion and state no atong binisayon diha taliwala sa mga Romano dunay direkta no nga panagdugtong taliwala sa relihiyon ug sa panggobernohan no mao na siya busa dili matawag nga way kalabutan ang simbahan sa nahitabo nga dako kaayong pagpamatay no ni adtong panahon sa Dark Ages mo na record sa History of Romanism page 541 ug 542 nga more than 50 million ang giihaw sa Romanong Katolikong simbahan no nga mga ilang giilang nga irihis kahuman ilang patay na ng mga tawhana sumala sa Catholic Encyclopedia volume 5 page 480 ilang kuhaon ang kabtangan tungod kay ilang mananggi ilang nga irihis og ilang ipa support kining ilang decree concerning heretics now mao na siya mga kaigsunan og ang nangulo ni ining maong crusade ang mga pope sa Roman Catholic sumala sa Catholic Encyclopedia volume 3 page 334 so klaro kayo ning mga reference nga atong gibasa mga kaigsunan no dili niadto tumo-tumo mga igsuon ngunya sa pag-abot sa 786 AD, miabot ang pagsimba sa cross sa mga imahen og sa relikas og sa mga bukog. Gikaut ang mga bukog sa balaan, gikaut kuno nila ang bukog ni San Pedro dito sa Roma, giampu-ampuan mga kaigilaan. Pero wala man mo ngadto si Pedro sa Roma mga kaigsuonan. History is silent. No, kinsa man tong bukog kang kuanto kang Simon Magos no na may history ana kang Simon Magos. Unya pagka 850 mao na ni ang opisyal nga paggamit sa bendita no unsa maning bendita kanang tubig nga sauron kada Mayo unya
i-preserve siguro na wala man ta masayod ug unsaon na pagproseso. Unya mao ni sila ang ilang himuon nga iwisik-wisik ni atong ilang binditahan mga kaigalaan. Na wala ta masayod unsa ning ilang pamaagi basta mauni siyang katuigan na nga nahitabo kining tradisyon sa paggamit og bindita mga kaigalaan og mga igsoon. Unya sa tuig 965 AD, no? Bautismo sa mga lingganay. Unsa man ning lingganay? No, kana siguro ning magtingog-tingog. No, bagtingan kanang mga lingganay, bagtingan, bautismuhan nila ilang blisingan, mao na siya ang tradisyon nga nahitabo. Unya sa tuig 995 AD, kanonisasyon sa mga patayng santos. Oy, canonization mga kaigalaan sa mga patayng santos, pero ang history mga kaigsunan nagsulti nga dili man ka masantos kung wala kay ibayad, no? Kinahanglan mo bayad ka. Matud pa dinhi sa Catholic Encyclopedia volume 2 page 369 nga mo bayad ka og $30,000 payment for sainthood. Oh, tanawa. Dili gihapon ka mahimong santos ug wa kanianang kantidara. Na manas libro ninyo. Di man na tumo-tumo. Mga kung gusto mo mahimong santos, pag-anda mo niya ng mga kantidad. Wala natin panahon mga igsoon. Sa ngalan na lang sa kini ang dalan sa kaluwasan nga program Seventh Adventist, kini inyong ubos nga higala, Brother Winnie kauban ni Brother Bibil, sa ngalan po di Brother Bill Church. Uban ninyo sa hamubo nga pag-ampo. Aman na mo nga pala nini nga kahaponon, nagpasalamat kami dako kanimo nga sa gihapon ang mga mensahe nga among ginatun-an, hinaot pa nga dili kini makahatag og kapungot sa mga kasing-kasing nga sa nagapaminaw. Ang among tuyo o Dios aron mapukaw sila sa kamatuoran, no? Dili magsunod sa tawhanong tradisyon kun dili magsunod sa imong kabalauran. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Wala kami laing tumong o Dios nga dadon sila dias imong tiilan. Aron unya sa panahon sa imong pagbalik, mga luwas kaming tanan, makatagamtam kami sa imong gisaad kinabuhing dayon. Panalangin ni usab kining mga istasyon magalambo kini sa kanunay, imong proteksyonan ang mga empleyado nga niya dinhi hatagi sila kanunay silang panginahanglanon maayong panglawas sa tanan o Dios. Panalangin ni usab ang ilang pamilya, mga lagad sila kanimo. Among lauman kining tanan uban nga pasaylohan sa among masala pinaagi ang Ginoong Hesukristo, imong anak ug among manluluwas. Amen. Daghan ang nagkalain-laing pundok sa iyong kalibutan. Ug sila mga gaangkon ug mituo